Gibuksan na sa lokal nga kagamhanan ang Phase 3 ug 4 nga project lunhaw sa Plaza Divisoria sa downtown area sa Cagayan de Oro City. Mas plastar ug walk-friendly nga parke ug gathering area pwede nang magamit sa publiko. Ani report ni Cyril Chavez. Adlawng Miyerkules, gibuksan sa Cagayan de Oro City LGU ang Phase 3 ug 4 sa Project Lunhaw sa Plaza Divisoria sa Cagayan de Oro City. Lakip sa Phase 3 ang JR Borja Park nga memorabilia sa kanyang mayor nga si Justiniano Romulo Borja ug ang kiosko kagawasan nga nagsilbing Freedom Park sa syudad. Sa Phase 4, mas nindot na sab ang Rizal Park nga maduaw ug mas daghan na og pwedeng malingkuran sa publiko. Isubay man gini sa giplano gyud sa atong sa engineering ug sa atong tourism ug sa hapsay sa pa o sa lunhaw, no? Ang subay man gyud kay lison man kay dili sila magsubay apan ang kulang lang ani katong gihangyo nako ang pipe in music. Gawa sa modernong disenyo sa mga parke, di siguro sab sa syudad nga wala hilabte ang mga karaang kahoy palibot sa parke. Wala gyud nako pahilabti kay lisod man kaayo sa mga hilabtan nga mismo taud-taud na unya nakadugang po ni sa pagprotektar sa atong kinaiyahan, paghatag pod og kahaya kining kalandong. Gipaniguro sab ni Patrick Gabutina, kinsa nangulo sa Project Lunhaw, nga mamahimong walk-friendly para sa mga PWD, senior citizens ug mabdos ang bagong disenyo sa parke. Kaniadto, taas ang elevation sa parke, butang nga lisod baktasan, apan karon sa bagong disenyo, giusab na kini. May sigutan lugar kung sa mga needs, no? Like sa PWD, na may mga islands nga tagas kayo. So there would be several entrances to the parks, no? Not just at the ends, no? So karon gid lugar ang i-encourage ko na to nga walkability, inclusivity, and community yun. Karon, ginapaabot na lamang ang pagtapos sa Phase 2 ug 5 sa Project Lunhaw sa Divisoria area ug target nila kini matapos una pa man ang Higalaay Festival sa syudad karong Agosto. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.